Hello mga bay. Kumusta? Kumusta mong tanan? Kami okay raman gihapon karong mga adlaw. Nakaya ra ang tanan og bisan pa man adunay mga kapungot. Kapungot. To ana si Monmon dako kay braso pre buyag. Gitago. Kahit naiinis, nabibwisit, pero andito pa rin ako. Pinapalakas ko ang loob ni Monmon. Kasi nainis talaga siya. May mga times na may mga panahon talaga na nakakainis talaga ang mga amo. Puros daldal na lang mag-isa, nagagalit mag-isa. Ganun ang buhay ng OFW. Ganun talaga ang buhay, no? Bilang isang OFW, hindi madali. Dili sayon, dili lalim. Apan kaya nun. Naguol ko kay murag nawad-an na og murag nawad-an na og unsay ganan ani? Nawad-an na gana si Monster. Murag kasurindero na siya pero ako siya giingnan na sweldo na biya nimo. Dawata sa imong sweldo. Ayha ko biyae. Wajud siya kanang naay mga hinungdan nga mga kuan man gud hindi masabtan ba ang ilahang mga batasan bisan pa man naay mga adlaw nga magkatawa mi. Naapoy mga adlaw nga piting pungutan na mo. Mapuno og kasaba ang gikan ang hagdanan paingon sa kusina. Pero padayon gyapon nanibasog nakigbisog. Og giingnan ako siya kanunay nga nakaya gani nako sulod sa kadaghan nga katuigan ang ilahang mga batasan. Ang sekreto lamang para maka-survive ka sa mga batasan, no? Isulod din sa pikas dunggan og ipaawas sa pikas dalunggan, ipaapil na bangag sa ilong. Na para kay kita ra man gihapon maglisod. Ito ra pong gihapon kaugalingon ang maglisod. Kasama sa sweldo yan mon. Isipin mo na lang. Basta hindi madali talaga. Parang ako din nanghihina din ako. Kasi kahit ako naiinis din, parang namimihasa na kasi yung mga tao ba. No? Kasi tingin nila ang sisipag ng mga katulong ko, ang babait, kahit inis na nakangiti pa rin, no? Sa harap sobrang ngiti. Pagtalikod ando na natawag na lahat ng mga masasamang espiritu. Oo. Unya dili gid lalim ang kinabuhi sa usa ka ulipon. Dunay mga problema dinhi. Dunay mga problema sa Pilipinas. Busa kamong mga wala naka-abroad. Ayaw gid intahan mo pataka og istorya, no? Kung wa pa mo kasuway og abroad. Hunahunaan ninyo ang gibati. Ug unsay bation sa inyong mga isig katawo. Kung makabuhi mo og istorya nga wa gid mo nasayod kung unsa. Kay dili lalim. Kami diri wa milaing kay istorya. Kundi mao ni ang among kamera. Labaw na ko na. Kung nagyusara ko, okay na kay karon kay doon na ako'y kauban pero murag 50-50. No? Sige kog ingon sa iyaha na ayaw sa kog biyae kay wa pa ko muli. Kay base mo uli ko. Ako na lang usa. Amot ka ani. Pero wa man ko magkulang sa iyaha og tambag. Ako kanunay gipa kuan siya kanunay na ko siyang ingnan nga kanang
kinahanglan nga imong kayahon ang tanan. Kay bisan asa dinhing balaya, lain-lain og mga problema. Bisan pa man adunay mga panahon nga naami pahuway pero pipila lang ka oras. Sa halimbawa karon pahulay namo alas 5, butang talang og alas 5:15 mi nakasaka kay alas 5:25 naman so nakapagwapa naman mi. Bisag kapoy no, nagyapoy time para magpagwapa. Tara si Betilapia. Hi Mon, kumusta ka? Okay na ka? Okay lang. Okay na siya. So ayaw lang yung ibutang diri sa kasing-kasing ang imuhang mga braso lagi ang ayaw lagi ibutang diri sa kasing-kasing ang imuhang mga mga kasuko. Inis. Oo, kasuko. Pag may lagay sa puso, sa dibdib. Oo, ayaw ibutang diri kay ikaw ra gihapon ang maglisod sa imong kagalingon, dili ka Pasensya pa. Oo, dili ka diretso sa imong trabaho. Kay tungod na kay kasuko sa imong huna o kasing-kasing. Huna-huna Isip. kasing-kasing. Puso. Oo. Kinahanglan nga mangita ka og usa ka butang na maoy magpalig-on nimo. Palakas. Oo. Kailangan mong mag-isip ng isang bagay para magpalakas. na para lumakas ka uli. Kasi ganun talaga ang buhay ng isang OFW. Sabi ko kay Monmon, maliit na bagay lang yan, Mon. Kailangan mong habaan mo pa ang iyong pasensya. Isipin mo ako. Ang dami kong problema, hindi ba? Ang dami kong problema, pero andito buhay pa ako, oh. Tapos ang ganda-ganda. Ingara pa siya, no? Oh, di ba? Bangs na bangs at kilay na kilay pa. Pero siyempre, tuloy pa rin ang buhay. Kasi ganun talaga. Isipin mo na lang na nakaya namin. Makaya mo rin yun. Malungkot, masarap, mahirap. Malungkot para sa akin kasi ayaw kang umiyak. Malungkot para sa akin kasi ilang mga araw na lang iwanan na kita. Masarap, masaya, masarap kumain kasi kasama ka. Masaya ako na nakilala ka. Diyos ko po, Rude. Sobrang bait ni Monmon, as in. Ngayon lang ako nakahanap ng kasama na hindi ako pinapabayaan. Sobrang sipag as in. Bakit kasi ngayon lang siya binigay sa akin? Ngayon lang siya dumating. Emot. Oo. As in, hindi kita makalimutan mo kahit taglit lang tayo magkita. Ayun, magkasama. Hindi ko makakalimutan. Hindi ko alam kung kailan pa tayo uli magkita. Magkita pa tayo sa Pilipinas. Kung puntahan mo ako. Kung bisitahin mo ako sa amin. Oo, kasi nag-headset siya. Naririnig niya ako. Oo. Narinig ko ba? Oo, pag pumunta ka sa akin, sa amin, kung may bahay na akong sarili, welcome ka doon, ha? Oo. Bigyan mo ako pamasahe. Oo. Hindi ako mangangako. Mamaya wala akong ipamasahe sa'yo. Hindi natin alam ang takbo ng buhay. Minsan nasa ilalim, minsan nasa ibabaw. Hindi natin masisiguro, kaya mahirap mangako. Di ba? Yes. Malay mo, pagpalain tayo ng Panginoon. Malay mo, pagpalain ka rin ng Panginoon. Ikaw ang may maraming pamasahe. Ako ang magpunta sa'yo. Pwede. Pwede. Oo. Tapos, ganun talaga yun. Mahirap. Bihira lang tayo makakita ng tao na
magaan sa pakiramdam. No? Bibihira ka lang makakita ng tao na parang ang tagal mo nang nakilala. O, diba? Yes. Tapos, ganun. Ilang araw na lang. Ilang araw na lang pagsasama natin. Parang pabigat ng pabigat. Ang pakiramdam, mabigat na hindi ko maintindihan. Basta, dasal lamang na makaya mo ha. Mabang pasensya. Okay lang yun, mainis ka. Doon mo ibuntun sa mga walis, mga timba. Mga map, mga ano pang mga gadget mo sa panglinis mo ha. Doon mo suntukin mo yung sabon, yung ano, hindi man yun mag-ano sa'yo, maganti sa'yo. Tapos ipagdarasal mo na lang, ganyan, na sana habaan pa yung pasensya mo, na sana liwanagan ang mga isip at puso nila kasi mga bulag sila eh. Mga bulag, walang pakiramdam minsan. Tapos binabantayan pa yung oras namin. Halimbawa ngayon, anong oras kami nagsimula? Ito, nagising to, alas 6 yata eh. Tapos, mga 6:30 na iihi ako. Ginising niya ako, sabi niya, ate, gising na. Akala ko naman 7, ano na, 7 mahigit, Diyos mayo naman. Anong oras na kami nakaakyat kagabi? O diba, kasi sa sobrang inis naming dalawa, nawala na kami ng ganang kumilos, nagtambay doon, nagmunimunis kusina. Magtawa kaming dalawa, magtitigan, magtawa. Tapos mag-isip na naman. Ang buhay, parang life. Tapos yung isa din yan, nanay namin, aba, ang sarap-sarap ng dot-dot sa sala. Parang hindi nakikita ang oras na alas 11 na, oh. Kung hindi ko sinabi na, mama, oh, alas 11 na, hindi ka pa mag-akyat. Sabi niya, iwanan nyo na ako. Basta kunin lang lahat ng mga alay doon, oh. Iakyat sa kung ano-ano. Oh, yeah. Linti, gid ya. Oh. Onya, to, dayo nag-meeting pa. Kay doon na sila ibisita, karon bontag sayo ang bisita. So, sayo ni ng mata. Sugod, ganyan alas 6. Mata na ni, hantod karon. Niya, ambot, sana kang oras na to gabi imon. O, kadlaw na. Sana kang oras na tulog? Alas 2? Alauna? Alauna. Kasi naglobat ng bat ang cellphone ko eh. Kung dili tulobat, di bagay ka matug, no? Hasti lang bata lagi. Niya, mabala ka man ko niya kay wa siya gana mo kaon kay lagot lagi siya. Halos hungita na lang nako siya intaw pagkaon intaw day kay sao na lang day ayaw intaw pagka luya diha kay anak ko ba. Luyahan siya usahay kay tungod lagi sa batasan ni mga amoy makapungot mo gud uy. Stilan. So mo to. Ko in taon, pagkaon in taon, oo, di ara o, karan pa nako siya. Kay mura mawala naman siya gana, biyaan naman ko niya noon. Dayon, napungod sab ko ganiha. Paglantaw na nago sa kwarto sa katao, naingon na sa katuig, ang ina 2 katuig, has kang bungkaga, kada adlaw na lamang. Nakuang ko, taas kong dugo og sayo, mapay sayo kay minang mata, pilar ka sa mong tulog. Upat ra ka oras ka pinangtog. Nya karon ang pahulay na mo, 2 ra mi ka oras di magpahulay. Nya di man ka makatulog dayon. Nalang pa man ka magpindot-pindot ginagmay ba. So, mo to. Di ginato may bawaan ang lakaw sa panahon kada adlaw. Nay mga panahon nga malipayon ta. Nay mga panahon nga magulanon sab ta. Nay mga panahon nga mokalit rag tulo at mga luha. Pero syempre, inahalan gihapon nga lig-unon ang kaugalingon. Kay doon na patay mga misyon ng kalibutana. Doon na patay mga pangandoy ng kalibutana. Number 1 ako nga pangandoy ngonta. Makauli ko nga safety. Aron siya ngun niya na makauban na gid nako kung mga bandi.
Sige, ikanta lang na mon imong mga kagool. Oo, sige. If you tell me you love me, I love you. Oh. believe the way to your love. Sige, ikanta lang imong mga sama ng loob. Iyak na naman yan. Kinsa? Kinsa man mo hilak? Human naman kog hilak. Pag mahuman na kog hilak, wa na to. Nahuman na nawa na pero naalang gihapon di pugnan usahay nga makahuna-huna ta nga no maning nahitabo man eh. Unsa may akong sa ning kalibutan na. Wa man ka nagkulang sa imong pamilya. Pero nga namang inganion man kanila. Wa man po sila masayod sa akong kaagi. Just tell me you love me. Wa po ko masayod sa ilang mga kaagi. Kay gagmay pati bulaag na. Mating pa lagyo na. Tungod sa kalisod. Iya pangitag kaliro. Iya pangitag agalon para lang makakaon. Balag way kwarta basta nalay makanan. Daghang mga kalisdanan nga nagian. Do you love me? Kining ang akong mga pulong kaninyo mga bay no. Wa gid ni gikuha nga kopya. Kini tungod sa tanan akong mga kaagis kinabuhi. Tanan akong naagian, tanan akong experience sa kinabuhi. Maoy nahimong magtutudlo. Yan ni kanako. Para i-share kaninyo nga bisan unsa pa man kalisod. Ang imong naagian. Kinahanglan nga padayon gihapon ka. Manimbaso makigbisog. Dunay mga hinungdan nga hangtod karon. Buhi gihapon ka. Padayon nga nalimbasog. Busa samtang do na patay kusog, maningkamot kita pag-ayo. Muna nga dako usab kay kog pasalamat sa tanan akong kaagi. Sa tanan akong kalisdanan mga kasakit nga nagyan. Ni mahimo kong usa ka lig-on na kay nga tawo. Bisan pa man may mga panahon nga makalitrag tuo akong luha no. Tungod sa nalang ko'y mahuna-hunaan ug makapangutan ako ngano. Niniguman Ismail na puta. Kay unsaon na lang ang wrinkles mahigalan. Napay ay bags ni mo sus tulo na ka layer. Dayon. Nindot ang kinabuhi sa usa ka pobrehon, sa usa ka kapobrehon. Daghan kay challenge no. Sug unsa? Dayon makaingon na lang ka sa imong kaugalingon nga oh wow. Nakaya nimo. Naka-survive ka. Oh, di ba? Basta di lang gyud ka mawad-an og paglaom. O kanunay lang ikaw mosalig sa kitasan bisan pa man dunay mga tao nga na mahimong instrumento para sulayan ka. Dunay mga tao nga maoy hinungdan nga masakitan ka. Dunay mga tao nga maoy hinungdan nga makakat-on ka. Dunay mga tao nga maoy hinungdan nga kinahanglan nimong padayon sa imong gilaktan. Baga, So if you tell me you love me, dili sayon ang pagsunod kang Kristo. Daghang tunok ang dalan nga agi
pasahanon mo, huwag ka matayo na, nagulat ka nimo. Diba? Dili sa yun mo mahimo kang usa ka ehemplo sa kalibutan. Bugat kayong cross imong pasaanon. Bisag unsa nga mga bisag unsa nga mga pagsulay kana mao nga krus. Sagol na nga mao nga krus. Kalipay, kasakit, pagsulay mga hagit sa kinabuhi. Nara ana nimo unsaon nimo paghandle, unsaon nimo pagmanage, unsaon nimo pagsulbad, unsaon nimo pag nahuna aron masulbad kanang mao nga krus. Kay dili gid sayon. Parehas diri do nami mga krus sa diri mga ipangpas-an. Krus sa mga agalon, krus usab sa pamilya sa Pilipinas. Pero di lig-on gihapon. Kaya ang tanan alang sa usa ka pangandoy. Di ba? Nagwali na ko. So maura to mahigala. Ngano nang hilak naman mo diha? Tulo naman yung luha. Smile daw. Siyalan po, no? So, kaya na to ning tanan mga bay. Unsa naman yung gipangsihin sa kong mga amo kadaghan na basiton. Matay palutuon ang magkata na ini. Ugoy. Ano po siya dagang gipangsihin sa kong WhatsApp, oh. Siya po kayang plano. Rati ka lang tawon. Sinda na to og tulo ka heart o tulo ka kiss para muhumok ang kasing-kasing og unang-una. Ganda ng kanta. Alright. Daghang salamat ninyo tanan mga bay sa inyong makanunayon ang pagsuporta, pagbangga ni kanako. Basta padayon lang kita sa tumamaing tumong ni kalibutan na bahala mo kinaunsa. Basta gwapa. Dayon. Daghang kayong salamat ninyong tanan. At anong oras tayo ba? Alas 11. Hello kay Badet, Banzon. Kay Lizelle TV, hello nimo bay. Kang Verna Malco, hello nimo bay. Kang Marichel Laurente. Kang Lucia Torres, hello nimo bay. Kang Lesa Villaferte. Kang Emily Doliano, hello nimo bay. Kang Nanay Tess Espina, hello nimo nay, kumusta? Kang Sister Bay Cristita Hill, hello nimo bay, kumusta man ang ato ang cream caramel diha, ingon man kang imong sundugon. Hi bay, Melfa Acapulco. Dira. Salamat kay bay ha sa imong makanunayan nga pag-comment bay Melfa Acapulco. Galantaw man ko dinhi sa kong video sa Pikas ba. Mani oy kani pitidaghan ang hugasan dayon na mga comment gibasa-basa na ko karon ha. Kay bay Jocelyn unsa ni? Jocelyn Carino. Okay, basahon ako ang imong comment no. Unta bay no, if makauli mo pohon sa Pinas, kamo pud unta ang silbihan sa inyong mahal nga pamilya. Himuon nila mong senyorita dito aron mahapsay pud inyong gibati. Kita Manila if unsa inyong mga sakripisyo para diha nila kanindot lang unta no, if makauli mo mabati ninyo ang kaharuhay pod nga di ninyo nabatian, nga di nyo bation ang problema at imanon mo murag mga prinsesa. Sige lang basin di ay kaya kamo nga naa sa Pinas, himuon ninyong inspirasyon si Bay Inday. Dili lalim jud ang mga OFW busa mga pamilya sa Pinas. Dili lang pud mo sige hulat ug sige pangayo. Lihok sab mo diha og dili magsalig lang. Sorry bay ha, naluoy lang jud ko ninyo kay ma-feel og relate sab ko
nimo bay makatulo man, di ba atong luha ani. Salamat ug sorry kay ha, taas pud kayo akong comment, pasaylua lang mi. Imuha ning lula sa kawanangan. Lola Jocelyn Carino, salamat kay sa imong mensahe. 6 months ago pa din. As ka nang dugaya, murag ang imuhang mensahe karon murag natunong siya no sa ato ang topic karon, sa ko ang gi-share karon. Ug sama sa imong giingon nga himuong prinsesa pag uli, dili gina mahimo bay no. Kay para nako, dugay kay ko nga nawala sa ilahang kiliran, dili ko maghuna-huna nga himuong ko nilang prinsesa. Sila na pud akong himuong prinsesa, kay dugay ko wala silang kiliran. So kung unsay akong trabaho diri, mao siya akong gihimo dito, sige gluto, pamahaw, snack, paniudto. Mas daghan pa ang trabaho bay kung wala ko pamahaw na snack, paniudto, snack na pud panihapon. Dayon maglaba, manglimpyo, piting daghana. Kay lagi gusto nako nga mobawi ba sa mga panahon nga wala ko sa ilahang kiliran. So gusto nako nga sila na po'y mapahulay. Pero na po'y nakapahulay lang ko no atong pag-uli nang ko katong gilantan ko sa kaadlaw. Ulang gid to. Pero kaatiman gyapon ko sa kong mga bandi kay gusto na ko mobawi kay duha ka adlaw ang okasyon. So duha ka adlaw, duha ka buwan siya lang banahubog ko. So mo to. Dili na mahimo nga mahimo kang prinsesa ni uli nimo. Og wala sab sila nakasayod sa ako ang mga sakripisyo dire. So wa man gud sila kasuway og kinabuhi ba nga malayo sa dugay nga panahon. Di ba? Talagsara kay mo na nga saludo kay ko sa tanang mga FW no sa tibuok kalibutan, kay nakaya gid nato nga malayo sa ilaha. Bisan pa man doon na tayo mga nagkalain-lain ng mga problema. Kabalo ko nga lain-lain ang mga problema sa matag usa, pero nakaya gihapon nato. So daghang kayong salamat bay sa imong comment no. Manghinaot ko nga Signal. okay ra kamong tanan diha. Daghang salamat og dinhi na lang kukutob og maayong adlaw Miyerkules pa man dinhi mag-alas 6 sa gabi. So magpahulay na mi karon matuming mga usa ka oras siguro, alas 7 antud alas 7, alas 7:30. So di man ka makatulog dayon kay kani bitaw atong hunahuna no lagan kaayo. Kung oras ting trabaho magsige nag duka-duka. Ni abot sa kuna, sigaw lang mata kay mo maghawid na mag cellphone siya lang po na. Kay oras ting trabaho di man maghawid og cellphone. Dili lang hala. Dayon dagan-dagan dali-dali sa trabaho. Pila ka oras tinrabaho. Makalingkod lamang kung magkaon. Usahay magkaon, magtindog na lang gani kay naay dinalian nga trabaho. Nya singgit-singgitan pagka sa amo. Inon pagdali bisan nagkapandol-pandol nagkabalitok-balitok nagkadiha nagkabangga nagkagdinali-dali. Inon pagdali. Di sayon. Nya mo lagi na. Kinabuhi. Hello. Ano man, okay ka naman? Okay lang. Kaya? Laban. Para sa'yo. Ang laban na to. Pakyo. Para sa'yo. Ang laban na to. Ho. Alright. Daghang salamat ni mga bayi bitaw tanan. Daghang salamat nyo ha. Murag na ko ang gamay akong gibati no. Kay di nag-istorya na po ko ninyo. Tabi na siya. So, sa mga wala pa naka-subscribe diha, sige, subscribe lang mo para managhanta dire. O magtabi-tabi lang kita pirme. O sa mga kung gusto ninyo nga updated mo kanunay sa akong mga salida, apila nila po kusi ng bell sa kiliran diha. I-turn on na diha kay para makauna gid mo sa ako ang mga salida no. So salamat kayo sa mga labi na gyud sa mga nagsuporta kanunay. Labi na gayud sa anaa kanunay nagatang sa mga video ug sa mga wala nag-skip sa mga talasta. Salamat kinyo ha.
Oh, alam nyo na usa na mo nga nakatabang kanako o sa ingon man usab sa akong mga tabanganan nga angay ang tabangan. Salamat kayo sa wala ninyo pag-skip. Sobrang salamat, dako kayong tabang jud na. Daghang salamat ha. Wala mo ko mangonsensya pero alam nyo na. So daghang salamat. Bye bye.